Mga kapuso, kinsay magdahom nga kalit kaayo mubundak ang uwan kaganiha taliwa sa El Nino. Unsa kahakadto og sayra nato ang dugang dagan sa panahon. Pinaagi ni Ned Salitrero, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan, mo kini ang kahimtang sa atong panahon. Easterlies ang paday na nakaapekto sa tibok Visayas, Mindanao ug Southern Luzon. Ug tungod niini, ang probinsya sa Cebu ug uban dapit sa Visayas padayon na makasinati og panagsang pagpanag-om ngadto madag-om kalangitan ug mga patak-patak lang na mga hinay na pag-ulan. Gadihang kadlawon na diha kitay mga na-monitor na isolated rain showers sa mga lugar sa Danao, Compostela ug Liloan. Samtang kahimtang sa atong hangin o kadagatan, nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan na hangin nagagikan sa silangan ngadto sa amihan ng silangan ang magpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Busa generally safe lang gihapon para sa atong mangingisda nga mopalaot karong adlaw. Ugma atong low tide sa alas 4:02 sa Bukadlaon nga adunay gimubuon nga 0.21 meter ug high tide sa alas 10:16 sa buntag adunay gitas-on na 1.1 meters. Ug para sa atong temperature forecast diri sa probinsya sa Cebu magsukad gikan sa 25 to 33 degrees Celsius diri usab sa Dumaguete City, samtang sa probinsya sa Bohol 24 to 33 degrees Celsius ug Bacolod ug San Carlos City 25 to 33 degrees Celsius lakip na diri sa Iloilo City. Ug diri sa Eastern Samar 24 to 33 degrees Celsius lakip na diri sa Tacloban City ug Maasin City. Ug ganihang kadlawon naka-record kita og medyo taas-taas nga minimum temperature diri sa station sa Mactan nga nagsukod og 27.3 degrees Celsius. Ug kato nga temperature range, pwede ka nang makamugna og heat index nga moabot gihapon og 41 degrees Celsius. Busa delikado lang gihapon kung naatay mga prolonged exposure sa sunlight. Ang adlaw musilang ugma sa alas 5:27 sa buntag. Mga kapuso, ang bulan sa Abril adunay average monthly rainfall na 55.6 millimeters. Pero ang atong actual nga na-record from April 1 to April 30, 23.1 millimeters lang kini ug 41.5% lang kana siya sa ato ang average. So nagpabilin kitang below normal ang atong mga pagulan-ulan ug nausab kita sa dry spell. Samtang sa atong highest na recorded temperature for the month of April, nahitabo kini niadtong April 20, 2019 ug naka-record kita og 34.6 degrees Celsius. Ug para sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug bisita usab ang ato ang social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube accounts. Gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands Salitrero, daghang salamat.